Maayong adlaw mga higala o mga igsuon na nino sa mga tuwag ninyo nga programa sa TV Apologia Pasugdan sa Lay Catholic Apologist International. Sa ngalan sa tong pari Reverendo Padre Timothy Pfeiffer sa Society of Saint Pius X, kining inyong ubos nga lag isus pagtong Katoliko. Sir RJ Seno, ako makig-uban kaninyo sa hamubo nga panahon aron na panagisgot sa mga butang nga may kalambigitan sa atong pagtuo nga Katolika. So mga higala ug mga igsuon, ato kinisugdan nga ato ang programa pinaagi sa pag-ampo. Kitang tanan palihog sa ngalan samahan ug sana og si Espiritu Santo. Amen. Amahan namo langit nun, salamat kay Ginoo sa panahon nagihatag nimo kanamo niini mo kagabion nga dingasan nimo kanamo aron makahisgot kami sa mga butang nga may kalambigitan sa pagtungi imong gitugyan sa Santa Iglesia. Ginoo, kining mong kagabion imong tag ipadala imong balang espiritu aron may magtuto sa mga nahuna og kasing-kasing aron matagpulong nga magagawa sa mong baba kini nagikan gayud sa imong kabubuton. Ginoo usab ang mga tawo nga nanimati ning maong programa untay imong ibubo kanon ni kanila ang grasya sa pagsabot sa imong pulong ug sa mga pagtulon-an nga imong gitugyan sa Santa Iglesia. Kining tanan among gipangagi pasalamatan pinagi ni Kristo nga among Ginoo ug sa panabang sa malangit ng Inahang Santa Maria. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Bulahan ikaw sa babay nga tanan ug bulahan manusab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igampo mo kaming mga makasasala karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. O Maria, gipanangkon nga walay sala, igampo mo kami nga bidangop kanimo ang tanang mga wala midangop kanimo ilabi na ang mga mason among itugyan nganha kanimo. Sa ngalan samahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Okay, welcome pagbalik again sa atong programa TV Apologia Pasugdan sa Lay Catholic Apologist International. Kini ninyong ubos nga igsoon sa pagtong Katoliko Sir RJ Seno. Oban ko ninyo sa hamubo nga panahon aron na panagisgot sa mga butang nga may kalambigitan sa atong pagtuong Katolika. So sa dili pa ko mopadayon ayaw mong kalimot sa pag-click like, share og follow sa ato ang page The Lay Catholic Apologist International page og RJ Horolan Seno II og sa ato ang YouTube channel RJ Seno II kay para if in case nga naatay tawag ang mga videos nga ato ang ipang gitawag og ipang upload makamonitor mo niining maong gitawag og mga videos. So mga higalag maigsuon karong gitawag og kagabihon natay mga butang panagisgutan nga again na ay kalambigitan sa ato ang pagtuong Katolika. So ato aning pangtubagon ning mga pangutana or mga komento sa ato ang mga higala nga mga dili Katoliko ug usab katong mga Katoliko nga dili sama natong baruganan kay kita mga traditionalist man ta. Nya naman po'y mga modernist pod nga mga Katoliko. So kining tawag ini mga modernist nga Katoliko sumuo ni sila ang nagasupak usahay or hindi lang kay usahay halos sa kasagaran nga ginabarugan sa mga tradisyonalista nga tawag ining mga pagtulunan or kining gitawag og mga teaching sa ato ang simbahan before ang Second Vatican Council. So karon is ato asang tawag ining kuanon pipakada lang. Okay? Ato asang tawag ining tubagon ang mga butang nga tawag ining naay mga nagilabay nga mga questions mahitungod sa ato ang gitawag og post. Okay? So dinhi ta sa ato ang post kay syempre daghan gyud kay nag-react unya kapoy bitaw kayo explain kana bitaw mag-type ka perting kapuya. Kagahapon wala ta naka live streaming kagahapon, wala ta nakahimo sa ato ang programa tungod kay naay mga pipila ka mga butang nga kinahanglan nato lihokon. Actually daily ang ato ang kuan pero tungod lagi sa mga lakaw nato usahay dili nato makuan, dili nato maatiman ang ato ang obligasyon sa pag hisgot sa mga butang nga tawag ining naay kalambigitan or naay silbi kalambigitan sa atong misyon sa pagpalapnag sa gitawag og maayong balita og ang pagtuo sa mga santos nga ato ara pong nadawat ug ato ang tawag ining gitudlo. So dinhi og sa dili pa ko mopadayon ayaw mo kalimot ang ato ang mass schedule sa St. Joseph Priory nga gidumalahan sa Society of Saint Pius X ugma ang Thursday, Wednesday man ta karon no.
Thursday na ay misa 7:15 AM. Sa Biyernes na ay 6 PM mass nya pagkaman mo. Sunod dayon ang Friday, first Friday devotion, adoration whole night. Nya pagka Sabado sa buntag is mo follow dayon ang first Saturday devotion. So ayaw mo kalimot narana makita ninyo na ang kining St. Joseph Priory gidumalahan sa Society of St. Pius X diha sa diha sa kilometer 8 o kung masayo pa diha ba sa Kabantian Road before ka moabot sa gitawag og saksi ni Jehovah before ka moabot din murag silbi duura man kay na sila. So gikan ka og tawag ining Milan pasaka ka padung Kabantian dili pa ka kaabot dito sa Nakatinga Road before kanto sa saksi ni Jehovah. Ang tawag ining mahitabo kay ang mahitabo ana kay di pa kakaabot dito makita nimo ang chapel na ara sa gitawag og sa tuo. So ako aning tawag ining pangtubago ning ilahang mga gilabay nato kay naamang nag-post nga kauban ako dati nga ingon pa niya nga kini daw SSPX makuan daw kuno ni mga tawag ining mga nominal Catholics. Ingon pa niya mga nominal Catholics ang pasabot kana bang mga Katoliko bang nga ngalan lang Katoliko pero ang tinuod na di gyud na Katoliko. So ang ana ba pero di pa kong padayon. Good PM sir from Bakwag, Surigao del Norte, Brad Uchige, Rolando Uchige Alaan, Sir JR Española from Kidapawan na City. Maayong gabi ninyo dinha og welcome again sa tuang program. So katong ni Agi na ay nag-post magsilbi nagisgot niya special mention niya ang SSPX. Okay ra kung tato kung wala niya gihisgot ang SSPX. Kaya para dili ta mohatag sa tuang gitawag og reaksyon bisag dili ko member sa Society of St. Pius X pero tungod kay nakig-alayon ko or tawag ining murag silbi diha ko ako ang baruganan ba nihaom pod sa ilahang tawag ining baruganan kay syempre sila man ang mga ministro sa Dios kay mga pari magina mga tinuod dili magina sila mga pari-pari tinuod no gina silang pari nya ordinado sa ritong ginagamit kanang rito sa mga santos dili nang rito karon nga ato ang nakit-an ug ato ang naandan gikan sa 1970. So ingon pa niya nga ang SSPX daw kuno mga nominal Catholics. So Katoliko lang sa gitawag og ngalan kay ingon pa niya nga ang SSPX daw kuno limang kag declare siya na daw sila karon sa Great War. Mayong nga gabi din na Sir Jeff Lindayan, Sir may gabi. Okay, nag-declare sila og Great War. Nga naman kay dako daw kini gira daw karon kay ang kalaban nila dako gid daw kayo. Problema ana kay ang SSPX pati nang gamaya. Usa namang taon na oy, tandi nimo sa Novus Ordo nga tawag ining hierarkiya, pertirang gamayan in taon ng SSPX. Unya declare mo Great War. Wa magani mo nag-declare og Great War adtong tawag anang mga infidels. Wa magani mo mag-declare adto Great War adtong mga kining mga irihis, mga protestante. Inyo maganing gihalog-halog. Kini na noong tawag ining klarong Katoliko, tradisyonalistang Katoliko, mo deklara mo gira. Ginoo ko asa man taon niyo gibutang ninyo inyong insaktong panabot kung ingon ana man galing. Nya mismo ang dokumento sa Second Vatican Council nagtudlo nga kung naay gitawag og reliyon or naay gitawag og sekta nga naa sa gihuptang tinuod oy napud ni kaluwasan oy. Mo man nang gingon sa Second Vatican Council di ba? Ilabi na ang decree on ecumenism kanang sa interreligious dialogue o kining sa religious liberty. Kanang tulo ka mga dokumento nya napay mga post-Vatican II documents nga naghatag og pahimugat nga bisag di ka Katoliko di ka maluwas. Di Katoliko maluwas ka mo nang ila. Kaysa tuwa kay di man maluwas na kung di ka mahimong Katoliko. So mo na nga nagdeklara sila gira against sa gitawag og mga SSP. Ako labot atong si Dibacanti. Ano mga si Dibacantis nga ko no koy labot ana. Siguro mag-post ato ang tubag atong gi-post nga video sa usa ka layman nga si Dibacante. So pohon after nga motubag ang ato ang prior sa St. Joseph Priory si Father Tim Piper after ana mag-post pud sa ato ang tubag. Okay? So kana declare sila gira
Sa kamay ang taong keng pundok, Ginoo ko yung tao ninyo. Ingnon pa ninyo nga di Katoliko, ingnon pa ninyo ang pari ninyo, ingnon pa gyud ninyo nga tawag ining kini mga tawhanan mga schismatic, unya declare pa mugda kong gira. Ginoo no mata mahadlok. Ang ato lang nang din nais, ana ba? Kanang saragot pod taon mo ay nga declare mo gira. Magi mo halog-halog mga Muslim. Nya kini na noon yung space giraho ninyo. Jesus Ginoo ko niya mga tawana. Okay, ingon pa niya, pabantayan daw ang SSPX. Wa sila kabantay nga pabantayan daw nila ang SSPX pero wa sila kabantay nga ang laing pundok ang mga protestante o mga dili katoliko na asulod na sa Iglesia Katolika. Gani nagdungan pag sila nag-ampo nagdagdungan pag-ampo Nagdungan pag-ampo, tanawan ninyo. O niya, SSPX, inyuhang tawag anang ko ano ngay, bantayin ninyo. Bantayin sa nasultian at atong sultian ng atong obispo, nga bisyap. Na ay mga lubog, ipasulod na to sa atong simbahan. Giuban pa ninyo pag-ampo. Ha? Niya, SSPX, inyuhang bantayan, nga nagdepensa, na nalipod sa tradisyon sa pagtuong Katolika. Nga naman, kaya nung suko maging mo sa SSPX, nga naman, tungod kay sila man ang nag-preserve sa pagtuong Katolika. Sila man ang nag-preserve sa misa sa mga santos. Kanang inyo, inimbento man na sa usak ka mason nga arsobispo. Gibayra ng unang ka protestante kaya para mahimong homemade Novus Ordo. Di ba? Okay. So, ingon pa niya mga nominal Catholics daw kuno ni tanawa na gud na. Pag nominal Catholics, man Katoliko na nga, Katoliko lang sa ngalan. Sige lang, kay maghimo ta og tawag anang video, mag-interview ta og mga ordinaryong Katoliko dinhi sa ato ang diocese. Unya pagka man ato ang interviewon kung unsa ba gyud ang level sa ilahang pagkakatoliko. Unya pagka man tan-aw nato og giunsa sila pagtratar or giunsa sila pagmatuto sa ato ang mga parian pud nga naa sulod sa iglesia sa diocese dinhi sa ato ang diocese or diha sa inyohang gitawag og diocese. Nga naman kay naa may obligasyon ang obispo, naa may obligasyon ang mga pari sa pagmatuto sa mga laikong Katoliko. So iyahatong imatuto tong mga laikong Katoliko, tudloan sa doktrina, katong doktrinang Katoliko ang itudlo. Pero ang problema lang ana kay di Katoliko, sana ba? Ang itudlo di Katolikong doktrina. So di pud Katoliko ang iyang gituuhan. Muna ang iya pug itubag pagtulunan pod sa mga dili Katoliko. Kanang kumusta man ang SSPX bisan pag moadto ka sa priory pangutan-an nag unsa nang naas misa. Ingon din sakripisyo na as Kristo diha. Muna kinahanglan ang mga babae magbrunda, manimba, kinahanglan ang babae maghilom. Kay ingon baya ni Santa Jacinta sa Fatima, ingon pa niya nga pag naa daw kuno sulod sa simbahan kinahanglan maghilom. Dili magsaba-saba. Dili magtambling-tambling, di magpakpak-pakpak. O kana nga statement gisuportaan na sa mga bagiitang liturgists before ang Second Vatican Council o even ang mga liturgists sa post-Vatican II. Even si Pope Benedict XVI iyahan nang gikuan, iyahan nang tawag anang gisuportaan nga dili pwede magpakpak, dili pwede mag-announcement nga naman tungod kay panahon sa pagsimba, panahon sa balay sa Dios, naka sa balay sa Dios, dili man na area sa kuan, dili man na area sa entertainment. Dili man na tawag anang entertainment area, baga ba? Usa na ka balay sa Dios. So kinahanglan mosulod uban ang dakong pamalandong sa mahitabo og sa nahitabo diha sa altar sa dihang ang pari magmisa. Pero problema kay ang Novus Ordo misay manggod wala nagkaayo di na ka makabantay sa sense of a sacrifice. Puro na lang celebration. Mabitaw ang intro, ang magsaulog ni ining the presider of this holy celebration, di ba? The holy banquet, tagsa na ka makadungog nga the presider of this holy sacrifice of the mass. Tagsa na ka makadungog anak nga naman sakit kin as dalunggan sa mga modernist. Nga kanang misa sakripisyo, dili lang kay selebrasyon. Sa pagtuon natong Katoliko manggod ang misa sakripisyo ug selebrasyon. Okay. Ingon pa niya nominal Catholics. Nya karon daw kini sila
kusog daw kayo ambot og kusog ba gyud ang SSPX diri sa Davao? Kami ra may saba kay diri sa Davao. Ang LCA. Ang LCA ra man ang saba diri sa Davao. Ang amo ang pari, naghilom ra man ang pari, nagsige ra naglakaw-lakaw ang pari, di man na makapuyo sa priori. Di na makapuyo sa priori na ami pari na mulakaw na pud kay magmisyon. Baadto sa mga tawag ining mga remote nga mga areas, maghatag og eskapularyo, maghatag og miraculous medals, magprosesyon sa imahen sa Birhen, magprosesyon sa Santissimo Sacramento, mo na ginabuhat sa among pari. Wala nagpa-aircon lang sa kay maing kutsi, magbaktas na among pari. Nya mo nagiingon ninyo nga mga SSPX mga nominal Catholics. Suno nga na nga to ang mga pari sa diocese. Di lang ko manguan kay nabi tay mga pari pud nga sa diocese nga mga maayo pod, mga buutan. Nagpuyo pod sa kanang insaktong pagkapari pero naatla lang gyud nga naa sila sa Novus Ordo Nature, Novus Ordo Nature. So mao na nga ingon sila nga ang daman og gira sa kalaban ninyo ng SSPX. Gideclare ninyo nga kalaban ninyong Society of Saint Pius X nga mga clergy, apil mi nga mga faithful. Wa man gani mo ka-declare anang mga Muslim nga di gyud nato na parehong pagtuo. Inyo gina amo na kung balik-balikon ba ginahalog-halog man gani na ninyo. Mga protestante nga mga mainline protestansa. Ipahaom ninyo. Wa man kay mamureklamo nga sa dihang ang ato ang Santo Papa Francisco. Iyahang tawag anang gi-enthrone ang tawag ining imahen ni Luther sa Vatican. Niadtong 2017 kung masayo pa, instead of moadto siya dito sa Portugal, dito nahinuon siya ni Kuan, dito nahinuon siya sa Vatican nagstay niya pagkahuman iyang gi-intro ng imahen ni Luther imbis gi-intro ni ang imahen sa imahen sa Mahal nga Birhen. Magi mo reklamo ana. Nya kinuno yung SSPX sa inyong tirahon sa mga taon mo. Malay kong giingon ba nga may problema sila basta dili Katoliko, mga Protestante, halog. Maigsuon man ta pero makikita sa SSPX patid-patira na nila. Di na igsuon. Sismatic na, di na Katoliko. Pag sure. Na ba i-declare nila sila kung galingon nga ilang kaaway SSPX pag sure ming taon mo ug di po mo kaguba sa SSPX. Di mo kaguba sa SSPX. Ano man kay ingon si Kristo, ako magauban kaninyo kanunay hangtod sa katapusan sa kalibutan. Naay saad ang Birhen. Ningon ang Birhen nga ang iyang katawhan mo gamay. Di ba? Ang iyang katawhan mo kuyos ba ang iyang katawhan? Yan ra ba koy nibaw-an nga tawag anang critic kaayo sa kining nato LCA ug sa SSPX mo siya nga tuo sulaan ng Birhen. Sige lang tuoan ng Birhen, sige lang quote-an ng gisulat si Birhen o kanang gisulti si Birhen. Ay lang pagkatoliko kung di ka mo tuoan na. So may pulo sa inyo pagkatoliko ug di mo motuo sa gisulti si Birhen. Unsa pa may pulo sa inyong pagkatoliko kung ang inyong baruganan dili na mo motuo sa gisulti sa Mahal nga Birhen. Di mo katoliko. Nya kusog ra kita mo dipinsa nga ang Mahal nga Birhen inahan sa Dios. Amo na ginasulti sa SSPX. Pag ang sa Protestante, bilyoy. Dili na inahan sa Dios sa Santa Maria. Pero unsay gihimo ninyo? Inyong gihalog-halog. Nya declare no mo gira sa SSPX. Hastilan na lang yun ninyo in town. So, wala ba nga subok kayong palandungon nga naman kay bisag kabalo sila nga mga Katoliko gining tinuod ning mga paria. Kabalo sila nga kini mga paria nga makit-an nato ba sa Society of Saint Pius X, mao ni mga paria ba nga naningkamot sa pagbuhat sa gisulti sa Dios diya sa iyang simbahan ug sa gisulti sa Mahal nga Birhen. Nya mao ni perminti nila atakihon. Liman kag ang kaaway nila wa na gawas na nasulod. O nya i-consider nila nga ang SSPX naa sa gawas simbahang Katolika. Is wrong. Tako kay ng sayop, nganda ko man ang sayop. Kay never naghatag og deklarasyon ang Santa Iglesia Katolika, even kining Novus Ordo hierarchy. Never nga nag-declare nga ang SSPX, they are outside the Catholic Church. Sulod sila simbahang Katolika. Or bisan pag i-declare nila,
Nga naan ni sa gawas ning tawag ining mga sani kining mga kining SSPX bisag naan ang ingon salag naan ni sa gawas. Dili sila makabasta-basta mingog naa sa gawas nga naman tungod kay inustisya. At the same time, sa samang gitawag og pagkaagi, makita nato ba ang kuan ba? Makita nato ba nga abnormal na ang sitwasyon sa ato ang simbahan. Dili na normal. Bro, ni gawas baya na sa Europe ang name ni Luther sa exorcism as one of the demons. Nya, unsa may gibuhat sa atong mga higala, bro, Tom Hernando. Unsa may gibuhat sa atong mga igsuon nga mga Katoliko nga nagsig-angkong Katoliko. Halog-halog sila aning usa sa mga yawa nga nisulod panahon sa gitawag og eksorsismo. Di man ka, Luther sa exorcism nga one of the demons, usa sa mga demonyo. Mayong gabi din kang Ma'am Yusig Joy Orias from Cebu, Brad Miguel de la Peña from Bago, Asturias, Cebu, Ma'am Luz Siglos from Cagayan de Oro City. Maayong gabi ninyo ug maayong pagpaminaw. Ayaw mong kalimot sa pag-like and share and follow sa ato ang page Dali Catholic Apology International, og RJ Seno, RJ Roland II, og sa ato ang YouTube channel. Kini ako ang gi-record ni, then after ani ato aning i-transfer, then ato ang upload sa gitawag og YouTube sa ato ang channel. So dinhi dili kini ninyo makit-an ang mga slides nga ako ang i-present sa YouTube, inyohang tawag ana makit-an kompleto. Okay? So kana. So ang ingon pa nila ang SSPX dili Katoliko, wrong. Nga naman, kay again, una, why gideklara ang simbahang Katolika. Even ang Novus Ordo Hierarchy, nga ang kining gitawag og SSPX, dili Katoliko. Samot na, nga daghang mga kardinales, nga mga naakaron sa tawag anang simbahang, ang SSPX, they are Catholics. Tinuod na silang mga Katoliko. They are not outside the church. O nya, ikaduha, the fact nga gitagaan sa Papa Francisco og faculty to administer the sacrament of confession, marriage, and confirmation ang mga pari sa Society of St. Pacitan validly and licitly. So nagpasabot nga they are true Catholics. Nga naman, kindi man ang muhatag ang Papa og faculty to administer the sacrament of confession kung kanang mga parian not in good standing sa simbahan. The fact nga nihatag, so therefore they are in good standing. Bakit ang libog ng mga canon lawyers nga naa sa Vatican, kung sa mag-i-estado aning SSPX? Yung sila nga, walay canonical status, pero tanawa, sa manitabo, ang Papa na mismo, o niya pagkaman kining mga kritik kayo sa SSPX, may ngundahin nga, di na sila Katoliko, pagpapa na lang mo. Basta ba, mamamos Papa? Pastila na lang yung Ginoo. Ikatulo, ano sa amang ka mahimong Katoliko kung i-profess nimo ang pagtuong Katolika? Unya kanang pagtuong Katolika, si Kristo nagtudloan na from 33 AD gipasa-pasa until now. Dili nang giimbento lang ni Antong 1970. Kay karon man kung panahon na kutob lang sila sa 1970, kutob lang sila sa 1965 kaning sa Second Vatican Council. Di na sila mo atras before ang Second Vatican Council. Nga naman, kay daghang mga deklarasyon, daghang tawag ining mga statements ang Vatican II o sa post-Vatican II na opposite sa mga declaration sa mga previous councils before ang Second Vatican Council. Mo na ginahuptan sa SSPX. Mo na ang ilahang ginagunitan. Sa question, kana bang ilang paggunit sa tradisyon sa pagtuo, pag-preserve sa misa sa mga santos, pag-preserve sa santos nga pagtuo, kana ba pagpadayag nga they are not Catholics, they are outside the Catholic Church? No! Ikaw pa, tungod kini sulti ang biling ni gamay ang iyang pundok.
Karong panahon na ang Novus Ordo hierarchy o ang Novus Ordo teachings milukop, midominar sa tibuok kalibutan. Ang Tridentine faith, wala na. Gitamak-tamak ka na, pero naa na nas gagmay. Ano naging mo sa mahal nga birhen? Sa Quito, Ecuador, dito sa tawag anang Miraculous Medal, dito sa La Salette, o sa Fatima. So, sana ito makitaan ba nga, diferensyado ba? Kaaway kininyo ang mahal nga, kaaway kininyo SSPX, pero halog-halog mo sa protestante. Dako pa kayo magngisi, pagpagpag pa mo, di mo mauwaw na. Ha? So, makita na to ba nga, sige sila yung SSPX, di katoliko, sure mo eh. Itandi doon na mo ang pari, SSPX, huwag ka naman pari sa Novus Ordo, itapad silang duwa, o kinsay mailhang pari. Kanang pari ang kanang ordinaryo, dili magmisa ha. Itapad lang. Ambot ang ipasabot ba kanang dili mo musulti og mga butang nga dili mao ang naa sa realidad. Dili man na maong realidad. Ikaduha, ingon sila nga ang SSPX kuno schismatic. Ano sa amang kamahimong schismatic? Number 1, kung naagyug kay tawag anang refusal gid ba sa pagdawat sa otoridad sa Papa? Question, ang SSPX ba ni-refuse ba sila sa otoridad sa Santo Papa? Wala sa ni-refuse. Unya kana ang otoridad sa Santo Papa ilalom na sa mandato nga gihatag ni Kristo didto nila. Pag mugawas ang Santo Papa din na ay abuse of authority na. Mo na ang SSPX kabalo sila nga kini inline pa ni sa mandate nga gihatag ni Kristo sa Santo Papa. Nya makabantay pud sila okay ni dili na ni inline sa mandate ni Kristo ang gihatag sa Santo Papa. So dili sila motuman. Kay bisan gani ang kasaysayan sa atong simbahan Katolika, daghang mga kapapakan nga nanudlo og nagbuhat gat sukwahi sa pagtuo sa Iglesia Katolika. O according ni Saint Thomas Aquinas, according ni Pope Pius IX o Pope Saint Pius X, kung na ay obispo, na ay pari, na ay Santo Papa, manudlo, mubuhat nga sukwahi sa pagtuo, pagtulunan, tradisyon sa Iglesia Katolika, makatarunganon o makabalaudnon nga mosupak o mo-resist ni anang maong gitawag og pagtuuha. Pero wala nagpasabot nga mo-resist ka, mo-critic ka, schismatic na ka. Dili, oy. Kadaghang mga critics sa Santo Papa before ang tawag ining Second Vatican Council, kadaghang kritik sa Santo Papa bisan pa sa Post Vatican Council. Karon nami mga kardinales nga tawag ining ni criticize sa Santo Papa ang Pope Francis. Subot bang ipasabot mga schismatic muna sila. So anus man di mahitabo ang usa ka tawo nga mamahimong schismatic. Una, kung di na niya dawaton ang otoridad sa Papa. Schismatic na. Ang SSPX niya dawat man sa otoridad sa Papa. Og timaan silang pagdawat sa otoridad sa Papa sa panahon sa gitawag og misa, ilitok nila ang ngalan sa Papa. So gidawat nilang otoridad sa Papa. Ang di ang nadawaton kanang panudlo nga hiwi sa Santo Papa, even sa mga local ordinaries. Ikaduha, mahimong schismatic or schismatic ang usa ka pundok nga nasulod sa Iglesia Katolika, mahimo na schismatic kung magtukod silang parallel church or parallel hierarchy. Naapod sila'y papa, naapod sila'y tawag ining obispo nga naghupot og diocese. Wala man na nahitabo sa SSPX, kaya may diocese gihuptan ang tawag ining SSPX. Kaya sa pag-consecrate ni Archbishop Marcel Lefebvre sa upat ka mga obispo, wala niya tagai og jurisdiction ang upat ka mga obispo. Nanuman, kay walay intensyon si Archbishop Marcel Lefebvre nga mubulag sa otoridad sa Santo Papa. Hangtod namatay si Archbishop Marcel Lefebvre. Niingon siya nga, nagpabilin kong matinud-anon sa Santo Papa, di lang kumudawat sa iyong panudlo nga mali. May na ginasulti sa tawag ni Archbishop Marcel Lefebvre. So wala sa intensyon nga mubuwag simbang Katolika. Samot nang wa sa intensyon nga iyahang i-deny ang tawag inang supremasya ni San Pedro, sama sa pag-deny sa mga schismatic nga mga pundok like Eastern Orthodox churches. So ang SSPX, they are not schismatic.
Di mo sila mga simatik. Pat, ikaw pat, ingon pa nila nga kanang SSPX excommunicated man na. Sige daw be. Kung ang SSPX excommunicated, tagaid ako decree of excommunication nga gi-issue sa Vatican. Nga ang pangalan ha, SSPX excommunicated sila. Kapilan ako nangayo ana 3 years na lang gikan sa ko ang pagtumbling gikan Novus Ordo Defender nahimo kong tawag ining gitawag ining ni abin ko sa kining pagka-tradisyonalista na nalipod ko sa tradisyon sa pagtuo. Tulo na lang katoy, wa jud ko nakadawat. Bisag usa ka dokumento lang nga niingon ang Santo Papa sa Roma, mga obispo nga kanang SSPX excommunicated na sila. Hala. Oy. Nga naman according to Pope Benedict XVI, ingon pa ni sa mong Papa, ang excommunication dili na siya intended or dili na siya didto ipahaom sa usa ka kapunungan kung dili didto na sa persona or tao. Na ay nahitabo nga giingon nilang excommunication pero unjust excommunication. Nga naman unsa rason nga na-excommunicate sila? Na-excommunicate sila tungod kay wa lang musugot si Archbishop Marcel Lefebvre sa pitsa. Unya asam na si kanunlo. Nga tungod sa pitsa ma-excommunicate ka. Sige no ko hindi. Ingon nila illegal daw consecration ang tawag ining nahitabo kay wa daw motugot ang Santo Papa. Pag sure in taon mo nitugot ang Santo Papa. Ang gusto lang sa Santo Papa nga mahitabo ang consecration sa August 15. Unya ingon sa Archbishop Marcel Lefebvre, Your Holiness, dili na ihimuon na ko ni sa June 30. O mo to hinungdan na excommunicate sa Archbishop Marcel Lefebvre, si Bishop de Castro Mayer ug si ang katong mga upat ka obispo. So unjust. Unya ang nagpakana og pagyud sa excommunication dili pagyud ang Papa. Nga as per Code of Canon Law 1983, ang muhatag lang og excommunication mapakana og decree of excommunication ang Papa lang. Dili ni bisan kinsang obispo. Unjust, unlawful. Kung unlawful, awa sa nag-excommunicate. Nya, ikaduha, wa magin mahimutang sa Archbishop Marcel Lefebvre adto. Ni apila siya. Question, gidawat ang iyang apil, gipaminaw siya, wa siya gipaminaw. So unjust, inhustisya sa part ni Archbishop Marcel Lefebvre, part ni Bishop de Castro Mayer og sa upat ka mga obispo nga iyahang gi-consecrate. Inhustisya na. Diba? Sa tinuod lang wa magi-excommunication nga nahitabo dito. So wa magi-excommunicate ang tawag ini unsa na. Katong bull or katong letter Apostolic Constitution Ecclesia Dei gipagawas ni Pope John Paul II, dili man to decree for excommunication. Di man to decree of excommunication. Ang decree dito pag-establish niya og kadtong Ecclesia Dei Commission. Mo to decree naghimo sa decree pero excommunication wala tabo. But pasabot, kung tanaw na itong sitwasyon, dokumento, ang Papa nang hinaw, o kami nag-excommunicate, anak, dili ako. Nya, as per canon law, ang pahapara ang mag-excommunicate nila. Na. Okay. Sir RJ, pwede ni mo isgutan ang mga Papa dire kinsa to nagtudlo og heretical? Yes, pwede, pero taas magug kayo, bro Jason, sa yan tadlas Roman. Ang mahitabuan na may isgutan na to na kung ato ang isgutan kadtong tawag ining 21 General Councils. So I think magsugod ko by next week. Unahon ako ning sa karon man good is nagdawat ko sa gitawag og mga pangutana mga komento sa mga postings nga ako ang gihimo. Okay? So ato nang isgutan ayo kabalaka. Sir RJ, kanang mga CD vacantist apil ba sila sa schismatic? Ang nature nila, yes, appeal. Kaya naman sila kaugalingong jurisdiction po nila. Na sila kaugalingong obispo, na sila kaugalingong kanya, na po sila kaugalingong diocese. Na-consider po sila nga, ang nature nila is schismatic. Pero mali, yun, mali ang ilahang tawag, anang nga walay papa karon. Wa nagpasabot nga ang Santo Papa nagpabadlong, wa nagpasabot nga ang Santo Papa kanang naghimo og mali, di na siya Santo Papa. Kay bisan gani si San Pedro, di ba? Ginan Kristo nga pahawa as tanas. Pero mo tunitabo nga ginan San Kristo nga pawas tanas di na siya papa. Sa to papa to siya Katong paglimod niya ikatulo
kang Kristo. Ano pasabot ito nga natangtang na sa siya pagkapapa. Nagpabilin siyang Santo Papa. O niya, pagkaman amang kapapaan, Pope Liberio, sangtod kang Pope John the 22nd. Di ba? Na may mga butang din lang ilang gipanudulo nga di mao. Silang atuan ng isgutan bro, Jason. Ha? So, makonsider ang Sedi Vacantes nga mga schismatics. Kinaman sila parallel hierarchy, parallel diocese nga at banggid nila sa diocese nga gi-install sa Roma. Okay? Ang tinuod Sir RJ, si Sir Nelson Orias. Ang tinuod Sir RJ, hadlok gyud sila sa Latin kay mao may tinuod na misa sakto. Hindi naman sila kakiat, hindi naman sila ka-TikTok, hindi naman sila kapagpagpagpak, hindi naman sila katambling-tambling, ano man, kay ang tinuod nga misa sakripisyo. Kadtong gisakit nga Kristo didto sa Kalbaryo o sa Golgota, maunay nahitabo diha sa misa. Dili lang madugoon. Di lang madugoon ang tawag nga sakripisyo. Kaya dito sa Golgota, madugoon man to. Pero diri sa kining kuan, diri sa kining tawag ining misa, dili madugoon pero same nga sacrifice pagpanghimayad sa mga sala. Muna ang pari kapila manguros, ang pari kapila mo sign of the cross, kapila mo luhod ang pari, kapila mo baw basalitukon ang ngalang Kristo, nganuman kay ilang ginapagawas kanunay ang teolohiya nga kanang misa dako ng sakripisyo pagpanghimayad sa mga sala. Ano naman ron? Kita nimo, bubaw si Father may magmarag na ikaduha katulo. Hayon-hayon nun rin taon, labi ng konsagrasyon. Good evening, Sir Romel Wenceslao from Digos City. Sir, pag yun sir, pasensya na dyan kayo, sir. Pero na-address ang libro, sir. Don't worry. Okay, Sir RJ, nagtudlo ra ba ang magkaparian sa Novus Ordo nga abrogated na daw mga old councils nga wala daw kuno itudlo sa Vatican to. Paisiwa sila bro og kuan bro. Sana kanang pangayui sila og dokumento nga naay decree of abrogation. Kaya kung dili sila kapakita ay ra na nila. Kunya kaduha, mga dogmatic councils i-abrogate nimo? Di ka kakilatan anak, kung i-abrogate nimo kato mga declarations sa mga dogmatic councils, di na tamutuoron si Kristo Diyos. Di na tumutuoron si Santa Maria Inahan sa Diyos. Kaya mo man yung mga deklarasyon sa mga previous councils. Ginoo ko. Believe sa goning nga tawag ining kuanda. Di na tinuod. Bot-bot na. Manang di ta mo tuo ano man kay kapilata, di ba? Even kining mga defensor sa Novus Ordo, ang dogma dili na gyud na mapapas. Ang dogma dili na gyud na mausab. Unya mingon sila gi-abrogate. Abrogate ba dahil ng divinely revealed truth? I-abrogate ni mo na. Di ka kasi paon sa Diyos, anak. Ang kanang larawang Kristo ba nga nagbitay sa krus? Kung magkalihok pa na, ipagpatid-patira na sila, wa mo maturning? Mga dogmatic declaration sa dogmatic councils, inyong i-abrogate? Why? Panudlo na sa mga mason. dili na na tawag ining sana kanang development kung dili revolution na. Imuhang tamag-tamakan ang mga deklarasyon sa mga previous councils. Wa mo kuyapi. Pero mga pari, iyan po nato na sila. Iyan po nato sa Santos Rosaryo, halad tag usa ka amahan namo, usa ka maghimaya ka Maria, usa ka Gloria para sa Santo Papa. Usa ka amahan namo, usa ka maghimaya ka Maria, ug usa ka Gloria para sa ato ang arsobispo o obispo. Mag-offer tag usa ka amahan namo, usa ka maghimaya ka Maria, ug usa ka Gloria para sa atong mga pari nga unta maulian unta na sila. Unya maminaw sila sa pulong sa Birhen. Ngano man, yung may laing nasayod sa panguna-huna, perfect na panguna-huna sa anak mo dili kadtong perfect pod nga panguna-huna og pagsabot sa perfect nga inahan nga mao si Santa Maria.
perfect man sa Santa Maria. Muna ang iyang pamulong sa mga aparisyon, perfect pod. Di yun na mahitabo nga masipyat. Mabito nga naghatag siya mga timaan, naghatag siya mga signs, nga tinuod ang iyahang mga gisulti. For example, ingon niya, kung di ninyo i-consecrate ang grasya, naapay mahitabo nga gira sa panahon ni Papa Pio XI. Nahitabo ba? Nahitabo. Kabalo ba ang tulog ka bata nga naay umaabot nga Papa Pio XI? Wala sila kabalo. Yan na, at Bukid, Portugal. Kabalo ba na sila nga naay Papa Pio XI sa umaabot? Wala. So, buti pasabot, naghahatag og timaan ang mga birhin ba nga tinuod ni tuo mo. Katong tawag ka ng milagro dito sa October 13 nga niingon ang mga tao ay taga-imig milagro. Unsa ito bag sa mga birhin? O sige, karong October 13. Fix ha. Fix nga time. Pizza iyang gihatag. Bulan. Pagpakita niya pagka October 13, dako kay milagro, giwitnisan, gisaksihan sa 70,000 ka mga tao nga niabot didto sa gitawag og kuan Fatima, Portugal. Nya din na noong kamutuo. Ay, sus Ginoo ko lang pagkatoliko og maohon. Hindi mga tawahan ako sugkay mo ang kuno katoliko ko. Unya isgutan gani ang pulong sa mahal nga birhen. Inyo na. Di ba to nakuan dili man na unsa na private revelation naman na. Sure mo eh. Dili man na dogmatic. Sir RJ, so pakon rabas kaparian sa Novus Ordo ang mga statement sa Santos about anang outside of the Catholic Church there is no salvation og sa dogma. Aniya, so pakon nila Brad. Aniya ako ang basahon ning kuan. Kining usa sa mga gi-quote ni Dr. Ludwig Uth nga tawag ini nga statement sa canon law. Supak maging sila ana kanang outside of this church there is no salvation. Supak sila ana. Ana kay libro ani bro abri sa page 5 naa sa second paragraph nagingon dinhi. If a baptized person deliberately denies or doubts a dogma properly so called, he is guilty of the sin of heresy. Canon 1325 paragraph 2 and automatically becomes subject to the punishment of excommunication. Sila mo ego anang kanang outside of this church there is no salvation. Kung wala ko masayo pa na gideclare na sa Fourth Lateran Council 1215 AD. Extra ecclesiam nulla salus. Nya mingon sila nga tawag ining supag-supag ko na nila. Father, wa ka man limbawot na imong balhibo, Father? Di ka Ginoo ko pagbudikler ang simbahag dogma, si Kristo na ni sulti. Kay ang simbahan, ang hierarkiya basta dogma i-declare, dili na ang papa, ang mga obispo ni sulti si Kristo na. Dogma. Ang Second Vatican Council ng mga documents dili man ang mga dogma. O may dogma, wa mo pag-declare nga dogma ang Vatican to. So, wala kay dogma man na, ayaw ninyo supak-supak ka. Kaya di na gina mabali. Buputi, bisa pag buputi ang uwak, di na gyud na malubag. Di na malubag, basta i-declare na simbahan kay divine revealed truth gud na. Ang pag-declare og dogma di na kay nag-invento silang teaching sama sa nahitabo sa Novus Ordo nga right, Novus Ordo Mass. Nag-iimbento lang ni adto 1970 kanang misa nga atong makita ang Kristo mga parokya. Invented lang man na ni Anibal Bonini nya pagkahuman iyahang gi komisyon tong mga protestante gipambayran niya aron mahimo ng man-made right. Man-made or homemade right. So, ang pagtuo, basta mo declare og dogma ang simbahan Katolika, but pasabot, ilang gi-reaffirm, wa sila mag-invento. Ilang gi-reaffirm, kay gitudlo na ng daan. O nya, nigamit sila mga theological terms, kay para mas muhayag pa ang pagsabot kung giunsa na pagsabot ng pagtulon-ana sa Santa Iglesia Katolika.
mo na nga mo gamit sila og mga literal terms. Di na sila mo gamit og mga figure of speech. Tanang mga deklarasyon sa Iglesia Katolika Apostolika Romana basta doktrina o niya i-declare nga dogma, ang ilang statement or mga terms nga ilang ginagamit is literal. Di na mo gamit og figure of speech. Aron muskwila pa ta og dagkong tawag anang kurso sa theology kay para tawag anang theologian ta tan-awa ron no. Daghan kay mga theologian instead of theology ang itudlo, tontology na yun ang itudlo. Di na mao. Di na maoy. Pastila na lang. Di na lang ta musulti. So, mana mga higala may igsoon, bantay ta kay kini karon panahon na mga igsuon. Kini magong panahon ron, mo ni panahon ba nga according sa the final hour, gipili ni si Awa ni panahon ng iyahang century. Kanya ingon pas mga birin mo dominar ang kuan mo dominar ang yawa aning karong panahon na. Ha dili na ako ha. Nya unsa may solusyon ana Sir RJ? Unsa may solusyon na Brad RJ? Tuman na lang gisultis birin, na may gisugo ang birin sa ilang hantod karon lagi tuman. Hawa, ningon ang mahal nga birin i-consecrate ang rasa sa kong Immaculate Heart. Kay kanang mga di Katoliko, apil lang tawag anang mga infidels, mga Muslim, mga pagano, ma-convert na pag Katoliko pag imuha ng inyuhan ng tumanon akong gisulti. Gibuhat ba des Papa? Wala. Na consecration pero dili mo ang gusto sa mahal nga birhen. Kung silang gihimo, pag abot sa Second Vatican Council, instead of ili consecrate ang Russia sa Immaculate Heart, naghimo nino ecumenism. Kaya para makonverter ko no, o niya, daghan na konverter. 50 years naman karon, pila naman sa tawag anang ihap sa mga protestante nga na-convert pa ka Katoliko tungod ang ecumenism. Why bunga? Madisgrasya pa, daghan pa panahong madisgrasya kay Katoliko pa makuha. Sige apil-apil na ecumenism paggawa sa anak, pag-abot sa parokya di na manguros. Muna sige tong ingon sa una si Archbishop Kapalia, basta mo apil mo ng ecumenical dialogue kanang oikonomiya, kinahanglan dili pwede nga ordinaryong Katoliko dapat na mga background badala nga pambitbiton sa mga pare katurang mga simpleng katekista nga walay tawag anang dako nga background may tungod sa doktrina pundasyon sa Iglesia Katolika. Di masuyop na noon tan-awang panguna-una liberal ang panguna-una o kana pud sila maluwas pud na sila nakoy na dunggang pare so nahatag og lecture. Sige ingon nga outside of this church there is no salvation pag di ka mahimong Katoliko, di ka maluwas except lang atong mga inosente ha. Ingon din pare, Brad. Ato lang nang hinaynabi kay basig masakitan ang ato ang mga igsuong mga di Katoliko. Hesus si Father. Wa siya makuyawi. Nakuyawan siya nga masakitan tong mga protestante sa akong gipamulong. Wa siya makuyawi. Sa sugo ni Kristo kung siya kung itudlo mo na itudlo ninyo. Itudlo ba ng Kristo? Gawas niya way kaluwasan? Di ba? San Juan 16:16. San Juan 15:416. Itudlo ng Kristo. Gawas niya way kaluwasan. Nya si Kristo ang ulo, ang simbahan mo yung lawas. O siya mismo ang manluluwas ana nga lawas. So kung di ka sakop ang simbahan na impas kag yun. Nya kapila na to nagibalik-balik nga outside of this church there is no salvation. Ingon to mga dobos-odo. Dili oy. Puwas po na sila. Kaya naman po sila tinuod, naman po sila kaluwasan. Mo na teolohiya karon sa Second Vatican Council. After sa Second Vatican Council. Mo na nga di sila musugot anang misang Tridentina, misa sa mga santos. Ngano man, tungod kay gipadayag man din na ang ligon, strong, explicit, particular na kinaiya, perfect nga expression sa dogma sa Catholic faith. Nya protestante ana, pagilugan man ana, mo di sila gusto. Mo nang ilang misa ron, pareha protestante. Ako itong ipakita to ni Agi tanawa. Sayaw-sayaw protestante, ang lubos of the patron, sayaw-sayaw, tanawa. Pero naa sila praise and worship. Naman ko yung mga suod pod nga mga higala nga mga charismatic. Pasensya na kayo mo ati ha. Musulti lang kung tinuod. Na kanang charismatic group, dili na kinaiyang Katoliko.
sa Pentecostalism na ang nag-introduce ana sulod sa Vatican si Cardinal Suenens kay nagtuo siyang mapapa siya. Politika ba? Ya, sayo-sayo ang mong kardinal. Mo glokop. So ang Pentecostalism nature ni sulod sa Iglesia Katolika. Manang pagpagpagpag ang pari, sayaw-sayaw, praise the Lord, na ay sa to kanang tawag anang speaking in tongues. Mga tanawa. Sige lang, kay mangita kong tawag anang kuanya. Kining clip sa video niya ato ang tawag anang itandi ba. Ang gilitok nga pulong mag speak in tongues sila og sa mga protestante og sa katoliko atong ipariha. Kung pariha, so abot ipasabot, pariha nga espiritu ang ni-dominar nila or ang nitudlo nila. Kung parihang espiritu sa pag-speak in tongues nila og katong sa katoliko, protestante og katoliko, nganong wa sila magkahiusa? Nganong kinang protestante wa man nagtuo nga si Santa Maria inaan sa Dios? Nganong ganing katoliko nga mga charismatic kusog man kay magrosaryo? Ang buti pasabot kana nga nature is dili katoliko. Kay ang buhaton sa mga katoliko ilabi na makitag simbahan, muluhod pagkahuman mokuha rosaryo, magrosaryo mo gini buhat katoliko. Mamalandong, di magsayaw-sayaw, di magtambling-tambling. Kung namin sayaw-sayaw, tambling-tambling, ayaw di simbahan dito ka sa tawag ka ng entertainment area. So kana na ay libro sa mga pari Sir RJ kanang gitawag nilang Blue Book pero dili nila basahon kay maigo sila ang mga nubo. Yes, sakto. Nya naabay komento ana Brad, namo kay Blue Book. Kada naay komento na diha Brad nga ilahang gikuan na kaning Nubos Ordo man ning pari na kini siya. Kini nga tawag ana nga libro. Naay komento ana din sa page sa ba ni nga naisgutan si Archbishop Marcel Lefebvre. Pero ang nagsulat ani, ang naghimo ani nga introduction, principal director, usa ka Novus Ordo. Pero kung tan-aw nimo, ang unod aning tawag aning libro ha, dili si Archbishop Marcel Lefebvre ang naigo. Kung dili ang Novus Ordo. So kana. Brother, naglibog ko nimo kay nag-angkon ka man na katoliko ka pero imo pod gisiraan ng katoliko. Hello sir, wala bi ako nagsira sa katoliko sir. Igo lang kung nitug-an kung unsay pagtuo sa simbahang katoliko nga dapat atong tuuhan unya na apoy nag-angkong katoliko pero dili na katoliko ang pagtuo. Wala ko gisiraan, tug-an lang ako tinuod. Unya ako ra pong gisulti kung unsay gisulti sa birhen. Ha? Unsa ba jud di ay imong gibarugan nga relihiyon? Katoliko ko. Romano Katoliko. Pero traditionalist ko nga Katoliko. Dili ko modernista. Kay ang modernista ingon pa ni Papa Pio X, Papa Santo Pio X. Ingon pa niya nga kanang mga modernist, ang modernism mao na siya ang synthesis sa tanahang irehiya. Muna di ko gusto nga Katoliko ko nga irehis. Pwede ba nga imong karuhon kung rumor? Yes, Roman Katoliko. Nagprofess ko sa pagtuong Katolika. Gidawat na ko ang pagtuong Katoliko, kadtong pagtuong nga gitudlo from 1st century, 2nd, 3rd, 4th until now. Except lang sa kadtong revolutionary teachings nga gipagawa sa Second Vatican Council. Nituo ba ko nga kanang Santo Papa karon? Yes. Ituo ko nga kanang Santo Papa na to karon Santo Papa na pero nagtudlo siya butang nga dili mao. Unsa man tudlo nga butang, for example ingon niya I believe in God but not a Catholic God. Liman ka? Unsa man day ang Catholic God, di ba ang Santissima Trinidad? Nya mosunod ko ana. Di ko mosunod ana. Pero nituo gihapon ko nga Santo Papa siya. Naapektahan ba katong pag-ingon niya nga I believe in God but not a Catholic God? Naapektahan ba tong ang iyang office as Papa? Wala nga naman. Iyaman tong personal. Tuo gihapon ko. Igo lang ko nisulti karon subay sa gisulti sa Birhen nga karong panahon na sulod sa atong simbahang Katolika daghang mga irehiya ang mukuyanap og gubaon ang custom sa ato ang simbahan nga ginagamit for almost 2,000 years old na.
Di na nimo makita simbahan ron. Kanang pare bro, Sir Jojo, Abria Lapis. Kita pa ba di kag pare sa parokya nga magmisa, magatubang sa altar. Makatubang nas tao. Di ba? Oh. Nya ang kustumbre sa itong simbahan for almost 2,000 years na ang nilabay, ang pari magbisa, magatubang sa altar, dili sa tao. Sa una, before ang Second Vatican Council, ang tao, majority, dominante ang mga tao, mga tawad, gamiton ang baba sa pagdawat. Karon kumusta man? Majority, dominante ang mudawat sa sakramento, sa Santos nga Eucharistia, sa panahon sa pagpangalawat, magtindog na og iagi sa baba. Kinsa man ang practice, di ba na practice Katoliko? Sugod ba na kang Arios? Nya, mga Protestante, si Luther. Sunod, kung ato ang tanawan ng kasaysayan simbahan mga pari, sa una, di maghubog sa tana, oy. Nga naman, ilang ko nang iwala si Kristo sa pulong o sa buhat. Ilang iwali. Sa pulong, itudlo na doktrina simbahan. Sa buhat, di sila muhubo sa ilahang kanang ilang appearance nga naman kay nagarepresentar sila kang Kristo. Karon kumusta man? Sulob mga branded nga mga short-pan pa. Sa mga sulti si Birhen, amo natin sulti si Birhen. Gobuon ang kustombre sa pagtuo og modominar ang dakong irehiya pinaagi sa pagguba sa pinaagi sa pag kanang guba kanang almost total corruption of customs. Shout out ko bro, Brad Richie Suarez. Nagasimba pa mo dito sa Priory bro. Ano ba, lisod ka ispilingon, naata sulod simbang Katolika, pero ang kaaway nato na sulod. Kanang sa gawas, Protestante, sus kagamay rin ito na kanang ilang isyo, balik-balik. Kumana na nagihusay simbang Katolika, may bitaw usay mapulaan ako si tinubag. Nga naman, tungod kay, naman nagitubag simbang Katolika, di hapon mo masatisfied. So klaro na sa ko nga ikaw di ay ang ahente sa mga wala modawat sa authority sa simbahang Katolika. Unsa nang klaseng otoridad, Brad? Otoridad nga gawas sa mandato ni Kristo? Or otoridad nga buot-buot lang? Kaya sa ko ang nahibaw ang otoridad, Brad, according sa declaration sa First Vatican Council, Pastor Eternus, nga ang maong otoridad ilalom na sa mandato ni Kristo. Dili po din makakreate ang papa o bag-o. Kasi lahi ng otoridad ang imuhang ginamin. Kung modernistic authority na, di ko mudawat ana bro kay maka-imperno na. Pero og traditional authority na nagigunitan sa Santo Papa, kadtong mga gipangsulti sa mga konsilyo og sa mga santos, dawaton ko na oy, hangpon ko na. Hangpon ko na oy. Ang di lang ako dawaton kanang mali nga panudlo. Di jud ko mudawat ana. Tinuod na sir niya mutan-aw pag sini ini guma sa misa. Way pamalandong tama gyud sir. Nelson Urias. Wala naman ko mosalig sa Novus Ordo kay modernism na sakto. Basaha gud ninyo ang ana ba? Basaha gud ninyo kanang gipamulong sa birhen na lang. Ayaw mo paminaw nako pagbasa mo tawag ining gipamulong sa birhen. Unya pamalandong ninyo sakto. Unya provide mo pagpangita pag mga dokumento ilabi na kang Brad Jojo Abria Lapis. Pagtawag ka ng ngitag dokumento kung kinibang nahitabo karon haom ba ni sa panguna-una sa nangaging simbahan o haom ba ni sa mga mensahe sa Birhen. Kaya ako na-trigger ko ana bro Jojo Lapis, na-trigger ko ana tungod anang The Third Secret of Fatima. Ang Third Secret of Fatima, ang mga tulog ka bata nag-ampo gihapon para sa Santo Papa. Same sa mo aron. Giampo na mo kanina sa Santo Papa mga Lord, mahal nga birhen unta maulian na ning pangunahuna sa Santo Papa. Unta mutudlo na sa insakto. Unta Mama Mary, unta Lord, ang Santo Papa nga imong gibutan karon diya sa trono ni San Pedro, unta iya nang i-guard ang pagtuo. Kasi wala na gibuhat sa Santo Papa karon. So klaro na imuhang kuan bro kanang authority sa simbahang Katoliko. Kay karong panahon na duha naman kabuk authority. According sa Birhen, naay duha ka buk simbahan, tinuod nga simbahan nya gisudlan pod sa fake na simbahan. Ang espiritu nimo espiritu na siyawa kay kusog ka muhukom og isiguto. Ako din naghukom badong sa mis badong. Iko na ko nagbase sa gisulti sa Birhen nya ako na nung nihukom.
Pag sure mo ay, ako inihukom na noon. Asa mo man nakakitaan ng pangunahuna ang ako na inihukom? Nga ang ako ang gisulti ka to namang gisulti sa birhen. Dibatihan ninyo birhen. Ayaw ko. Iko naman ko nisulti sa gisulti niya. Pastila na lang yun oy. Kunya imong pasmal nga birhen ang espiritu si awa no ni kuyanap na. Midominar. Nya midominar ba ni among pangunahuna? Mabataw nga kalaban kay ninyo. Ngano man kay dominante man mo. Di ba? Modernist nagtudlo nga wala labot ang sulat sa Hebrews dili apil sa epistles. Yes. Sa tawag anang kanang modern kuan nila. Modern theology o kining sani exegesis nila. Sir RJ, asa ta makapalit atong libro nga Christian Warfare kay mo palit unta mi diri sa Priory Davao. I-contact ninyo si Sir Kuan, Sir Rodsky. Or siguro pwede gihapon ako saligan ko ninyo. Pwede ako ang i-contact si Sir or either akong istoryahon sa si Sir Jeff evangelista pagkahuman ana kung maistorya na nako siya dito ninyo ipadala sa iya ang kwarta or kung maghatag sa pangalan og ana nya pagkahuman siya na ang muship sa libro pa doon diya sa Malaybalay bro Jason. Kani ingon ani Christian Warfare kini nya na in town diri in town ha. Kini pag-ampo para sa Santo Papa. Wala ba maingon sila modernist tawag ining kuan ang kining SSPX kami nga mga kuan unsa na kining tawag ining supak sa otoridad sa Santo Papa. Pag sure in town mo oy. Ha? Dira prayer for the sovereign pontiff 453. Na diri oh. Kani ha tawag ining kuan ni sa SSPX kining magsilbi kanang prayer book ni sa SSPX. Na diri 453 siya ba to profession of faith pa ni tama ba to 453 ba o ba ko nalibat dala ato ang tan-awon ato ang tawag anang basahon prayer for the sovereign pontiff 453 tama lagi 453. Diri oh. Prayer for the Sovereign Pontiff. So, kita nato nga wala mo sila kaswito, igol lang sila mingon nga. Charismatic mo na di na Katoliko. Siyon taon mo eh. Okay, wa man kay giya sa balang Espiritu Santo. Balaang Espiritu Santo, balaan pa santo pa. Asam ka nangita espiritu oy. Kay way ning bilib nimo mo pa bilib. Igo naman ko ni sulti. Kung say tawag ang tinuod, pabilib ba na dire? Or basid nasuya lang ka badong. So di po mag inyo god. Simba nas tinuod na misa brad. Mo man. Kining maayong balita na Bible tag-iya ana. Yes, correct. Kanang maayong balita nga Biblia. Ang tawag ining kuan ana is ang Philippine Bible Society, pero ilan na pong murag silbi himong opisyal na pod ang mga obispo diha. Nakig-alayon na sila. Sa obispo, mga obispo. Ayaw pa buta-buta. Tama, Brad Sir Nelson Orias. USB ang United Society, unsa ni? USB. PBS tag-iya kay Baptist, yes. Pero actually kuan na composed of kanang mga mainline Protestants na kanang actually gikan na sa kuan. Gikan na ang Philippine Bible Society gikan na sa International Bible Society. Mga Bible societies ba? Nya gi-condemn biya na simbahan. Kana nga mga societies. Okay, Salvador Nadal. Badong, sandig rabadayon sa birhen. Asam di ko mo sandig? Ikaw, asam ka ni sandig? Bongbong? Bongbong man yung mga sandigan. May ko kay birhen akong sandigan. Ikaw. Okay. So, niabot na ko 1 hour and 4 minutes. Ugma pohon. Basi maka-irigya punta. Ugma pohon. Paningkamutan nato. Nya, atong iampo kanunay nga, maayo nga itong panglawas o mahitabo nga maayo po ang ato ang panahon kay para makahimo ta sa pag tawag ining
ire nining maong social media. Ayaw magkalimot sa pag-share sa ato ang Facebook page, RJ Horolan Seno II, og ang ato ang The Lake Catholic Apology International. Ayaw magkalimot sa pag-share, pag-like og pag-follow para tanang mga tawag ining mga videos nga atong i-upload, mga postings ato ang tawag inyo hada yung ma-monitor. Og sa ato ang YouTube channel RJ Seno the second, kining ako ang record dun isa kuan nang i-upload sa kining tawag ining YouTube channel nato. Okay? Naay misa TLM daw sa Dayos Tagbilaran, tinuod na. Yes, tinuod na, pero possible nga nagdala ana Sir Gario is kang kuan kining tawag ining ang FSSP. Ako di ko gusto duha mga ubok naong simba og lubos ordo, simba pod og TLM. Di ko ana halok sa anghel ng San Miguel, pista ba gahapon, halok sa anghel sa larawan sa anghel ng San Miguel niya, halok pod sa kuan, halok pod sa kining tawag ining ulos demonyo. Di gusto ana usa ra gyud San Miguel atong halukan. Sir RJ, di ba nangita man ka og Santos nga Biblia ni Monsignor Manuel Yap na ay nag-reprint taga Cebu 2,500 malagi pait man ta karon bro. Pero sige lang mo-contact ron niya kunimo og mapalit ko. Okay, next Badong, ang mutuon nimo katurapod ang tawo nga wa poy nahinaw-an. Awat list dito oh. No, nya problema na og ikaw na baboy nagtuo pod bagahapon nimo. Ha? Nya pero kung itandi nimo ang mga ning tuon nako og ning tuon nimo murag arang-arang siguro ning ako kay kabalo man sa minsayes birhen, ikaw kamo kaluoy. Pero unsa jud Bible ang accurate duay? Ini duay rhymes version na Biblia niya sa Bisaya nga katong kang Kopen o kining kang Monsignor Yap nindot na, pero karaan na kay nga tawag ini nga translation sa Bisaya, pero sagad para di ta mahiwi is kinig yung Duay Rhymes version. Okay, so daghang salamat sa inyong pagpamati, pagtan-aw, pagpaminaw nya ugba pohon maning kamot nga makairig gyapon ta sa maog gyapon hinggayon 6:30 PM nya iampo ko ninyo nga magpabilin tang himsog, magpabilin tang tawag ining makasangyaw sa mensahe sa Dios gikan sa birhen og sa mga nanghitabo karon nga gitawag og panahon og pagpalig-on pod usab sa ato ang gitawag og pagtuo. Basta yawa gani kusog na manaway unya kusog man ka manaway lagi ron. Nanaway de ko nga igo ra mong ko nisulting tinuod sa mo. Igo ra mong ko nisulting tinuod nga mo nagisulti sa birhen. Sanday jud ko sa birhen kay mo may perfect nga inahan sa Dios. Sa naman taong ka kinsa man bro si Bacalso. Okay. So kato lang anya ato binagisugdan ng pag-ampo ato pag yung tapuson pinagi sa pag-ampo. Sa ngalan samahan sa anak ko sa Espiritu Santo. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo, bulahan ikaw sa babae nga tanan ug bulahan manusab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igampo mo kaming mga makasasala karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. O Maria, ipanangpon nga walay sala, igampo mo kaming ibidungop kanimo ug ang tanang mga wala midungop kanimo ilabi na ang mga mason among itugyan nganha kanimo. San Atanasio, igampo mo kami. San Pio Gis, igampo mo kami. Sa ngalan samahan sa anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Sir RJ, unsay mga ngalan, title ato mga libro sa mensahe sa mahal nga birhen? Ma-search man niyo na sa internet bro, naidaghan. Pero nakoy libro, nakoy Thunder of Justice, The Final Hour, sa pa ni? Kining tawag ining The Devil's Final Battle. Sa pa, na po kay The Catholic Prophecy. Kana, nakoy tawag anang mga kuan. So, Sir RJ, okay, mana. So daghan, pila naman katuig, gamay raman follower. Ay, gamay raman ng 2005, pero at least na ako 2005. Ikaw kung maghimo ka og page abot lang og naay 5 mo sunod. Okay. So, gikan na lamang sa kinatipang pwersa sa TV Apologetic Presidan sa Lake Catholic Apologist
International sa ngalan sa pare Reverendo Padre Timothy Pfeiffer sa Society of Saint Pius X kini inyong ubos nga lagi sus magtong Katoliko Sir RJ Seno temporaryong manamilit kaninyo ug moingon Ecclesiam Servire et Fidem Catholicam Defendere maayong gabi kaning tanan.